Misaka na ang presyo sa mga nagunang ingredients kon sagol sa binignit ug biko sa Bangkiron Public Market nga sagad dutuon panahon sa Semana Santa. Sumala sa mga negosyante, miaging adlaw pa sila nagpausbaw sa presyo sa ilang mga ginabaligya. Hinay-hinay na sab og pamalit ang mga dabawenyo niini. Medyo ning saka gyud ang mga price tungod sa kamahal. Nya nihit pod kayo ang supply. Naana sila. Nag-anam-anam na. Wibis or Bernice. Mao din iting palit. Kusog naman siya po kapay. Sa nangaging simana, mamahal-mahalan yung gamay kay okasyon man. As of April 15, Martes, ana sa 80 pesos matag kilo ang presyo, sa gabi gikan sa kani 60 pesos per kilo. Landang nga kani 80 pesos per kilo, anaan na sa 100 pesos per kilo. Misaka sab ang presyo sa gata kun tuno. Ang kanhi tag 80 pesos matag kilo nga presyo, anaan na sa 130 pesos ang kilo karon. Brown sugar 80 pesos matag kilo gikan sa 60 pesos per kilo. Sago tag 100 pesos ang kilo pero pwede sab makapalit og tag 20 pesos per balot. Pilit tag 60 pesos na ang kilo gikan sa 50 pesos matag kilo. Malagkit nga giniling anaa sa 120 matag kilo. Lubi matag buok anaa sa 50 hangtod 70 pesos depende sa gidakon. 90 pesos ang matag kilo sa lubi gikan sa 80 pesos. Samtang misaka ngadto sa 140 pesos per kilo ang kinugay nga asukal gikan sa 100 pesos matag kilo. Sunod adlaw pa gilauman sa mga negosyante ang pagdagsang sa mga mamalitay ini sa Bangkiron Public Market. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.